Guys, ang atong oras alas 9 sa gabi eh. What? Ya, karon before ni matulog, among kinaiya kada gabi eh, mag-worship sa gid mi, mag-awit. O aminaw gamay sa pulong sa Ginoo. Uban sa kong mga kabataan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko gamhanan ka. Milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo, gamhanan ka. Milagroso ka nga Diyos, walay sama ka nimo. Sa Psalms 113, 1 hangtod sa verse 3. Daygon ninyo ang Dios, o kamong mga alagad niya. Dayga ang iyang ngalan. Verse 2, dalaygon ang ngalan sa Dios, sukad karon ngadto sa umalabot, og sa walay katapusan. Verse 3, gikan sa pagsilang sa adlaw ngadto sa pagsalop niini, pagadaygon ang ngalan sa Dios. So naingon dire ni Haring David na ipadaygid niya ang ngalan sa Ginoo. So mo nay kabuton sa Dios kay ingon niya nga gibuhat ta aron mo daig, magpasalamat sa iyaha mo lang kita gyud, di kita mo undang sa pagpasalamat pasidungog sa Ginoo. Ingon pa kasi gikan sa pagsilang sa adlaw, o gikan sa pagsubang sa adlaw sa verse 3 hangtod sa pagsalop niini, daygon ang iyang ngalan. So pag ayata mo adto sa mga trabaon, mga lihokon, muday kita sa Ginoo, pasalamat. Pag mata na to ng buntag, pasalamat ang ginhawa gyapon ta. Sa tibok gabi na tulog ta, wala tay hanaw, wala tas tuglingon kay tulog man. Pero sa nakamata ta, bot pasabot nga ang Ginoo gyud mo ay naghatag og ginhawa, hangin nga atong ginhawa. So mo na usa ka butang ato pasalamatan sa Ginoo. Nya gaasa to mga lakaw, kamo mga estudyante, eskwela mo, napag-abot sa panimalay gikan sa eskwelahan o gikan sa trabahoan, pasalamat po sa Ginoo kay giluwas ta niya anang adlaw, din abot sa panimalay nga luwas. So ay na punta matulog, awit punta pasalamat sa Ginoo nga bantayan ta niya sa iyang mga nilibuan ka mga anghel na tibok ng gabi atag-atag maayong katulogon, bantayan ta hatod ugma na pud buntag, iyaha sa tang pukawon. So inaana na